Ang atong isgutan karon ani nga video, kabahin kini sa bunyag sa tubig ug bunyag sa Espiritu Santo. Kinahanglan masabtan nato sa unsang paagi man madawat nato ang Espiritu Santo. Kay daghan karon nga gatudlo nga human mabunyagi sa tubig, automatic madawat ang Espiritu Santo. Karon atong masabtan, atong basahon sa Buhat 2:36 ngadto sa 38. 36. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayud ni kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa 37. Sa pagkadungog niini sa mga tao daw gikumot ang ilang mga kasing-kasing. Ang ilang kasing-kasing ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles, mga igsuon. Unsa may among buhaton? Sa 38. Nya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga ang Espiritu Santo. Dito sa Israel panahon ni Ginoong Hesukristo, daghang walay pagtuo kaniya. Bisan pa man sa kadaghan sa mga milagro nga iyang gibuhat nga nagpaila na siya na ang Ginoo ug Mesiyas. Panagpatigbabaw gyapon sa ilang mga huna-huna nga dili siya ang Mesiyas, kay lagi sa ilang nakita na siya usa lamang ka ultimo nga tao, usa lamang siya ka anak ug panday. Hangtod nga miabot ang panahon sa iyang pagkalansang ngadto sa krus tungod sa iyang pagpatuo nga siya ang anak sa Dios, ang iyang pagpatuo nga siya ang Mesiyas. Mao nga sa dihang ang mga apostoles na ang nagpakisabahin kaniya. Nag-ingon ang mga apostoles nga kadtong Hesus nga inyong gilansang sa cross mao kadto naghihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Mao pay pagtuo nila. Mapanabanho na si Ginoong Hesus ug tuwa na sa tuo sa Dios nga Ama. Maong ningon sila kang Pedro ug sa mga apostoles, unsa may among buhaton? Sultihan mo friends, sa buhat, aduna ay duha ka klase sa buhat. Buhat sa pagtuo ug buhat sa paghimo. So gitudloan sila sa paghinulsol. Ang paghinulsol usa ka buhat sa pagtuo. Pagbasol ka sa imong mga buhat nga mga kasalanan. Ug ang pagbunyag sa tubig mao kini buhat sa paghimo. Og kini sila pagpaila may ikaw na ginulsol. Ang bunyag sa Espiritu Santo usab buhat kini sa pagtuo. Wala kini nimo buhata sa imong mga kamot. Apan imo kining gibuhat sa imong hunahuna pinaagi sa pagampo. Atong basahon sa buhat 19:1 ngadto sa 5. Samtang dito si Apollo sa Corinto, milatas si Pablo sa lalawigan hangtod nga miabot siya sa Epeso. Dito gikatagbo niya ang pipila ka mga tinun-an ug pangutana niya sila. Nakadawat pa kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna bay Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di ay matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol. Ug iyang gitudloan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan mo tuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya nga mao si Hesus. Ang bunyag sa tubig alang lamang ni adtong naghinulsol. Ang pagpaila na ikaw naghinulsol. Apan sa unsang paagi man nato madawat ang Espiritu Santo. Sumala sa Juan 1:32 ngadto sa 33. Kini ang pagmatuod ni Juan, wala ko makaila kung kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, niingon kanako. Makita mo ang Espiritu nga mupunsad o magpabilin diha sa usa ka tawo, siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang Espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampati o may pibilin kini kaniya. Ang automatic nga nakadawat sa Espiritu Santo, human mabunyagi sa tubig, si Ginoong Hesukristo lang. Siya ang bugtong anak sa Dios. Wala siya sala. Apan kitang mga tao nga lahi ang paagi nga kita
makadawat sa Espiritu Santo. Kay sumala sa 1 Juan 5:12, ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, apan ang wala madawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. So dawaton nimo si Ginoong Hesus sa imong kasing-kasing, kay siya mao ang mobunyag sa Espiritu Santo pinaagi sa imong pagpakig-reconcile kaniya sa imong pag-ampo diya kaniya buhat kini sa pagtuo. Mga sa diyang nakadungog ka sa pulong sa Ginoo karon, si Ginoong Hesukristo karon nagatuktok sa imong kasing-kasing. Ipadayag 3:20, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. So sige Ginoong Hesus karon gusto niya nga musuod siya sa imong kasing-kasing. Pinagi siya balang Espiritu Santo aron ka makadawat sa Espiritu Santo. Apan ang imong desisyon mo iyang ipaabot. Modawat ba kaniya? Isip Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Dili kaniya pugsa. Kung modawat kaniya, ani ay usa ka sugyot sa pag-ampo. Apan buhata kini sa kinasing-kasing. Sama nga ikaw ug ang Ginoo nakigistoryahanay. Makig-reconcile ka sa Ginoo. Iampo kini sa kinasing-kasing. Musunod ka lang sa pag-ampo. Pero igo lang ang instrumento niya nga buluhaton karon. Ginoong Hesukristo, nasayod ako nga ako usa ka makasasala ug dili takos sa kinabuhing dayon. Apan mituo ako nga ikaw namatay ug nabanhaw gikan sa lubnganan aron paglukat ug luna alang kanako didto sa langit. Ginoong Hesus, musulad ka sa akong kinabuhi. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Pasaylua ako sa akong mga kasalanan ug luwas sa ako. Ginulsulan ko ang akong mga sala ug karon nagasalig ako kanimo alang sa akong kaluwasan. Akong gidawat ang walay bayad nga gasa nga mao ang kinabuhing dayon. Kini akong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung kinasing-kasing ang imong pag-ampo aniya ang mga saad sa Dios alang kanimo. Juan 1:12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya giyatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang imong pagkaanak sa Dios mo'y makapalangit nimo. Dili ang imong relihiyon, dili ang imong mga maayong binuhatan, kundi gigasahan ka sa Dios karon sa kaluwasan. Ikaw karon nahimo ng anak sa Dios. Sa Tito 3:5, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kung dili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinagis paghugas kanato aron kita matawa pag-usab ug makabaton og bagong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Giluwas kita niya dili sa bisan unsang mga maayo nga atong binuhatan, kundi gugma o kaluoy ang pagluwas kanato. Sumala usab sa Revelation 3:5. Ang mudaog bistihag puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel payag ko nga sila ako mga saad. So sa dihang ikaw nituo, misalig, gidawat kung Ginoong Hesukristo is Ginoo maluluwas ang kinabuhi o sa imong kalag. Karon ikaw nagmadaog na gikan sa sala. Pananaw sa Dios kanimo. Putli ka na. Gibistihan na kaputi sa Ginoo. Ang puti simbolo sa kaputli o kabalaan. Wala ka ng sala. Ang pagkabalaan ng Ginoong Hesukristo yung ihatag nimo. Ang tanan nimo mga sala naugasan na sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Pinagis yung pagtuo kaniya. Isip Ginoo manuluwas yung kinabuhi. Pagdawat kaniya.
yung dugo yung nakahugas sa imong mga kasalanan. Sumala sa Ono City. Kuno puyo kita sa kahayag, ingon nga ang Diyos na sa kahayag, magkahiusa kita. Ug ang dugo ni Ginoong Hesus maghugas sa tanan nato sa kasalanan. So ang tanan ng mga kasalanan limpyo na sa dugo ni Ginoong Hesus. Mala usab sa Roma so 1. Tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Hesus. Sa diha mituo ka, midawat ka ug salig ang Ginoong Kristo. Isip Ginoo manuluwas ang kinabuhi. So karon nahiusa na si Kristo sa kinabuhi. Pinaagi siyang balaang Espiritu. Nakadawat ka na sa balaang Espiritu Santo. Dili nakahukman sa silot nga sa kalayo sa impierno. Saad na si Ginoo. Masikinsa ang nahiusa kang Kristo. Wala na paghukom sa silot. Buot pasabot na ikaw luwas na. Di ka na hukman sa silot sa impierno. Kung inaot nga yun ang may nakuha nga pagkalunan ng video. Hangtod sa sunod na video, God bless. Pagtalan.